Ania na ang mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. 8 patay, 15 samdan, humanahulog sa pangpang ang usa ka dump truck sa Libak, Sultan Kudarat. Mga biktima halos magbanay nga gikan na malayi. Magbayaw nga lalaki, patay, human gitigbas sa ilang kainuman sa Naawan, Misamis Oriental. Suspect, samdansap, human natigbasan sa usa sa mga biktima. 19,000 ka mga sakop sa Safety and Security Cluster magbantay sa mga aktibidad sa Kadayawan Festival 2025. Senado, may desisyon nga i-archive ang impeachment complaint bato kay VP Sara Duterte. Mga nakumpiskang limbungan matud pa nga mga timbangan sa Cagayan de Oro City LGU gipangguba aron di na mapuslan.